Yes. Ecclesiastes 1. Kini ang pulong sa maalam, anak ni David ug hari sa Jerusalem. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Sa tibok mong kinabuhi magtrabaho ug maghago ka apan unsay makuha mo niini? Ang usa ka kaliwatan mo tungha ug unya mahanaw. Ug motungha na usab ang laing kaliwatan, apan nagpabilin nga mao gihapon ang kalibutan. Magbalik-balik gihapon pagsiglak ug pagsalok ang adlaw. Muhuros ang hangin ngadto sa habagatan ug unya ngadto sa amihanan. Maglibot-libot lamang kini ug unya mobalik sa iyang gigikanan. Ang tanang suba nagdagayday ngadto sa dagat, apan wala gihapon kini mapuno. Mobalik ang tubig ngadto sa tinubdan sa mga suba ug madagayday na usab kini ngadto sa dagat. Ang tanang butang makahatag og kalaay nga dili matukib sa mga pulong. Dili matagbaw pagtan-aw ang atong mata o matagbaw pagpamati ang atong galunggan. Ang nahitabo kaniadto mahitabo gihapon ug ang nabuhat kaniadto buhaton gihapon. Wala gayoy bag-o dinhi sa kalibutan. Moingon sila, tan-awa, ani ay bag-ong butang. Apan dili kana bag-o. Diha na kana sa wala pa gani kita matawo. Walay nahinumdum sa nahitabo kaniadto o gikalimtan ang mahitabo karon ug sa umaabot. Ako ang maalam ang hari sa Israel, ug atoa sa Jerusalem ang akong trono. Gitun-an o gisusi ko ang tanang butang nga gibuhat dinhi sa kalibutan. Pait ang kapalaran nga gipahamtang sa Dios kanako. Nakita ko ang tanan nga gibuhat dinhi sa kalibutan ug alang kanako kini walay kapuslanan. Sama ra kini sa tawo nga nagdakop og hangin. Ang baliko dili mo matulid o dili mo maihap ang mga butang nga wala diha. Nakaingon ako sa akong kaugalingon, gamhana na ako og mas maalamon kaysa tanang naghari sa Jerusalem kaniadto. Nasayod ako unsa gayud ang kaalam og kahibalo. Kaniadto buot kong susihon ang kalainan sa kahibalo ug sa kabuang, sa kaalam ug sa pagkawalay alamag. Apan nasuta ko nga sama lamang ako sa nagdakop og hangin. Kay kung magkadako ang kaalam sa tawo, magkadaghan usab ang iyang mga suliran. Ug kung magkadaghan ang iyang makakatpunan, musamot usab ang iyang pag-antos.